Kini nga misa gitawag usab nato nga healing mass, misa sa kaayuhan sa tong lawas, spirito, tanan nga kaayuhan, material, pisikal o pinansyal, kakinahanglan nga naatay kaayuhan niini nga mga pagtulunan. Ang kasing-kasing sa Eucharistia, Eucharistic prayer, ang usa ka obispo, sa kapari, iyang balik-balikon, repeat the word of Christ. Christ said according to the Apostle Paul in 1 Corinthians 11, 23 to 25, nga ingon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitulo kaninyo, kang Ginoong Hesukristo sa gabi nga siya gibudhian, mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan, umiingon, mao kini akong lawas alang kaninyo, buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug mingon, mao kini ang kupa sa bagong kasabutan sa dugo, matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Because of these words, tungod ni ini nga mga pulong, ang gahom sa balaang espiritu, something na ay nahitabo, marvelous takes place. Meaning, something happened. Ang pan, nahimo ang lawas ni Kristo. Ang kupa, bino, becomes into His blood. Unsay nahitabo, nganong na ay changes. Wala na budaghan. Mao gihapon. Nahimo kini. Ang lawas nahimo kini nga bino. Tungod sa pagtuo, faith naghatag kanato og assurance nga kini nahitabo gyud kini because of the word of God. Although we cannot prove it. To believe is precisely to have no proof that something really is true. Nakuanta ni nga sitwasyon kay mutuo ta sa gitawag na ito nga to see is to believe. O guban, wala mo to ni ini. Pero usa kini ka gamhanan nga sakramento o kinahanglan mibawa nato easily if we are ignorant. Kung ignorante ta ni ani mga butanga nga wala tay revelation, wala tay pagpahayag, dali ra kayo malingla sa atong kontra. Mo ni gitawag nato nga pagtuo. Faith assures us that this really happened. Nahitabo. Kapag iyon ni Jesus, mao kini akong lawas, mao kini akong dugo. Although we cannot prove it. To believe is precisely to have no proof that something really is true. Hebrews 11:1, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong hilauman nga dili nato makita. Luke 22 verse 19 nagaingon, gikuha niya ang pan og nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini og gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini akong lawas nga gihatag alang kaninyo, buhata ninyo kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa og nagpasalamat siya sa Dios, gihatag niya kini kanila og mingon, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios, tiniman-an
sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Ang gisulti ni Jesus, wala ba'y kamatuoran? This is the word of God, iyang kaugaling nga pulong, magatuota that Christ is present under the sign of bread and wine. We believe that all tanan nga misa si Kristo becomes our food and drink. But it is impossible for us to explain nga maka-satisfy ka nato in a manner paunsa man hitabo. God knows. God knows what happened. It is His secret, His mystery. Kaya daghang kayo nagsubay ani, daghang kayo nangawala nga dili makatuo nga nahimo kini nga lawas ug dugo sa dihang gipanalanginan sa obispo o sa pare. Naigamay nga indication, slight indication diya sa Biblia, which means to the knowledge of the mystery. Na ay misteryo. Genesis chapter 1, verse 3. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag og mitungha ang kahayag. This is about exceptional power of the word which comes from God. And God said, let there be light, and there was light. And so it was. Makita usab nato bahin sa kaayuhan. Mabasa nato sa Marcos 5:41-42 nga nagingon. Unya gikoptan ang kamot sa bata nga giingnan. Talita kumi nga sa ato pa inday bangon na sakit ni nga bata. Diha ang bata nga luigon og napulog duha ka tuig, mibangon og milakaw og hilabihan gayud ang iyang kahibulong sa nahitabo. The word of God is sa English efficacious, means capable of producing na ay epekto og malampuson ang pulong sa Ginoo aming babaana. Capable. In Isaiah chapter 55 verse 11, ang ako mga pulong usab dili mo balik kanako nga kawang lamang tumanon hinuon niini ang akong tuyo og mulampos gayud kini. God will see to it that His word will work in our lives. Sa pagdawat nato sa lawas ug dugo ni Kristo, kinahanglan ta mo tuo nga ang pulong sa Ginoo dili kawang lamang. Tumanon hinuon niini ang akong tuyo og mulampos gayud kini. Sometimes we lack understanding diini nga mga bahin. Pero pasabot ni nga Ginoo, merciful kayo sa atong tagsatag sa kini. Ang pulong sa Ginoo has the power of God Himself. Kung miingon ang Diyos, when He says, this is my body, the bread becomes His body. John chapter 6, verse 35, nag-ingon, si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag og kinabuhi. Ang muari kanako dili gayud gutomon. Ang mutuo kanako dili gayud uhawon. John chapter 6 verse 51. Ako maumpan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga pan dili gayud mamatay.
og ang pan nga akong gihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nagkilaw niya siguro. Believing is one thing and acting in the Word of God is another thing. Kinahanglan nga magdungan yun eh. Naibawa nato nga dito sa Upper Room, God instituted the Lord's Supper. During the communion, as we all know or observe, nagidala ang pan to the altar by the faithful. Maning sugod sa gitawag nato nga wonderful journey. Sa diyang gidala ang pan, the priest will receive it, then the bishop or priest present it to God. Gipresentar kini sa Ginoo, then the priest will pray over it, and the prayer of blessing was which we call Eucharistic prayer. Mabita na akong gi-explain nga, iisa galing na ang pan o ang lawas ni Kristo. Mutuog yung ta og mangayo ta kadiha kaniya. Sometimes most of us suffer mga sicknesses and diseases. It doesn't mean nga wala may gugma ang Ginoo. It is sometimes the test of our trials. Natay mga pagsulay labi na karong panahona. Gasulayan gyud ta sa kataasa, krudo o gasolina. Makita nimo ang dalan nga mingaw kaayo. Means most people affected ni ini. Pero sa akong paminsar ganiha, kung gituyo na sa Ginoo kay bisag asa mo lagway-lagway nga panahon sa Semana Santa. Muna akong understanding. Pasangin lang ang gira. Pero ang mga restuhanon nga mga laagan, kung asa dapit mo adto. Dili man ko against nga mag-reunion mo. Pero see to it, yan ay kasimbahan po. Natay mga panata, man nga panata. Now, sa dihang iisa sa pare ang lawas ni Kristo as though the priest wanted to lift it into the very heart of God. Human nga ipataas ang lawas, it will be broken. It distributes those who have to celebrate the Eucharist. Muna gitawad na ito nga, journey, paglawig of the bread. When the bread brought to the altar, sa wala pa panalangin it is a merely bread, ordinaryo. After the priest has called down the Holy Spirit over and pronounced the words which Christ himself pronounced at the Last Supper, it becomes the body of Christ. What a change. Kaya magita nakita na yung nabalhin. May ang lawas sa himong lechon, wa magyud na. May ang dugo na himong tuba. Are believing sometimes mo niyang atong problema. Gidala sa altar is the bread of men and women. It is ours. Nga atong nadawat in return is the bread of God.
John chapter 6 verse 16, dagan ang iya mga tinunan nga nakudungog ni ini ug miingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulun-anak kinsabay makasabot ni ini. Mystery galing di kaangay magsabot. Kung tukion pag nimo ang mga usay ning mga theologian, mga bright kayo, halagos din ko at sige lang tukion, tikuin, tiku. Kadagan sa bright ang pan mahimo gid ang bato kadugayan. Dili lawas. But some of his disciples did not believe of this teaching. The bread presented, gipresent sa altar, is from the earth. That which we receive in exchange from heaven. Yung siya, I am the bread of heaven. Gi-offer ang pan to God has the power to sustain our mortal life of our body. Kung gikan, which comes from God, has the power to make us live forever. Kinsa katong kaon sa akong unod makadak kabaton o kinabuhing, walay katapusan. Ang atong mga loved ones, ang nadunot na ang ilang lawas. Pero buhi na sila, amin ba ta ana? Usay dili taga-tuo na, imposible man na, labi ng mga evangelical, may ganun sila matudlo na na. Nga kung patay, patay. So dili na mao. The bread which we entrusted to the priest is a sign of our desire to go into God. We bring physically nothing. Wala tayo gidala. Small, simply a bit of bread. In return, all riches of God given to us. Tanan na diha kang Kristo. Kung ilip up na, mangayo ta kung unsay atong gusto sigon sa makaayo ka na tumutubag ang Ginoo. We bring our life. Fragile kay natong kinabuhi. Wounded ang atong kinabuhi. Scared by sin. In exchange, we receive the life of the risen Lord. Tanawa unsa ang gibaylo ang iyang kinabuhi. The word in Isaiah 53:5, by the stripes of Jesus, I was healed. Kung naatay mga sakit physically, materially, spiritually, problema tag kwarta wins erase pagsulti sa Ginoo, Lord tabangi ko sa akong finances. Focus on the things. Huwag yung tanan sa pagpanindog.